Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Natulog si Samuel didto sa santuaryo sa dapit nga gibutangan sa sudlanan sa kasabutan. Sa wala pa makaadlawon, samtang nagsiga pa ang mga suga, mitawag ang Ginoo kang Samuel sa pag-ingon, Samuel, Samuel. Ug mitubag siya, di ara ko. Ug miadto siya kang Eli ug miingon, nganong gitawag mo man ako, sir? Apan si Eli miingon, wala ako magtawag, balik pagkatulog. Busa miadto siya sa iyang lawak ug mihigda. Apan ang Ginoo mitawag pag-usab, Samuel, Samuel. Ug si Samuel mibangon ug miadto kang Eli ug miingon, unsa may ikaalagad ko kanimo, sir? Apan miingon si Eli, wala akong magtawag kanimo, anak, katulog pag-usab. Niining tungura si Samuel wala pa makaila sa Ginoo, ug wala pa ikapadayag kaniya ang pulong sa Ginoo. Ug ang Ginoo mitawag kang Samuel sa ikatulong higayon. Mibangon siya ug miadto kang Eli ug miingon, nganong gitawag mo man ako, sir? Unya nakasabot si Eli nga ang Ginoo maoy nagtawag sa bata. Busa giingnan niya si Samuel, balik og higda ug kung tawgon ka pag-usab, tubaga siya, sulti Ginoo kay mamati ang imong sulugoon. Busa mibalik paghigda si Samuel. Unya mitungha ug mibarog ang Ginoo nga nagtawag sama sa ubang higayon, Samuel, Samuel. Ug si Samuel mitubag, sulti Ginoo kay mamati ako kanimo. Midako si Samuel ug ang Ginoo nag-uban kaniya ug walay nakawang sa tanan nga iyang gisulti. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Mga igsuon, ang uban mo ingon, ang pagkaon alang man sa tiyan ug ang tiyan alang man sa pagkaon. Tinuod ka na, apan tapuson sa Dios kining duha. Ang lawas sa tawo dili alang sa kalaw-ayan, kundili alang sa Ginoo ug ang Ginoo alang sa lawas. Ang Dios nagbanhaw sa Ginoo ug siya magbanhaw usab kanato pinaagi sa iyang gahom. Nasayod kamo nga ang inyong lawas bahin sa lawas ni Kristo. Mahimo ba di ay nga kuhaon ko ang usa ka bahin sa lawas ni Kristo ug himuon nga bahin sa lawas sa usa ka babayeng dautan? Dili kini mahimo. Apan siya nga nahiusa sa Ginoo, nahiusa kaniya diha sa espiritu. Busa likayi ang pakighilawas. Ang ubang sala nga himuon sa tawo, walay kalabutan sa iyang lawas. Apan ang tawo nga makighilawas, makasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo, ug nga nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo. Dili na kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundili iya na kamo sa Dios, kay mahal ang pagpalit niya kaninyo. Busa, gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkasunod adlaw, didto nausab si Juan uban sa duha niya katinun-an. Ug sa pagkakita niya kang Jesus nga milabay, miingon siya, anaa ang nating karnero sa Dios. Ang duha katinun-an nakadungog sa pagsulti niya niini, ug minunot sila kang Jesus. Milingi si Jesus, ug sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, gipangutana niya sila, unsa bay inyong gipangita? Sila mitubag, Rabbi, nga sa ato pa magtutudlo, hain ka man magpuyo. Ngari kamo og tan-awa ninyo, mitubag siya. Busa mikuyog sila kaniya, ug nakita nila ang iyang gipuy-an, ug nagpabilin sila uban kaniya ni adtong adlawa. Mga alas 4 kadto sa hapon. Usa ni adtong duha nga nakadungog kang Juan ug mikuyog kang Jesus, mao si Andres nga igsuon ni Simon Pedro.
Gipangita dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon ug giingnan, "Nakaplagan namo ang Mesiyas nga sa ato pa Kristo." Unya gidala niya si Simon ngadto kang Jesus. Si Jesus mitutok kaniya ug miingon, "Ikaw si Simon nga anak ni Juan, apan sukad karon nganlan kanag Cefas, nga sa ato pa Pedro."